Sing holiday season, mga kapuso, patok kayo kanato mga Filipino ang mga pastries o mga desserts. Sama na lang sa cupcake, pan, donut, ice cream, ilabi na kining cake. Apan, pinalahi kining cake sa usa ka mami. Diin gamit niya ang mga candies o mga chocolates. At kining sayran. Gikan ni ini mga pinutos nga chocolates ug candies, mao ang pinalahi nga mugna ni Rosemary Ramos House Shield. Ang iyang gibida mao ang gitawag niyang candy cake. May 3-layer kini. Ana usay usa ka layer lang. Gamit lang ni Rosemary mao ang iyang illustration board, glue gun, ribbons ug uban pang pangdisenyo. Giporma kini depende usab kung pila ka layer ang gusto nimo sa candy cake. Og dayon, mano-manong gibutang ang mga chocolates o candies base usab sa disenyo nga imong gusto. Yung mga traditional birthday cakes, ganun. Para ito, parang modernized piñata. Hindi ba, parang ibis na nakasabit, nakatago. So, you just lang. Ang presyo ini nag-agad sa mga chocolates o candies nga ibutang. Ang labing barato, mapalit lang sa 650 pesos. Matud pa, namugna niya ang candy cakes ni adtong nag-birthday party ang iyang anak. Nung birthday niya, maraming na-amaze kasi pag bit-bit ko pa lang na ganun, dun pa lang, ang dami na so where did you buy that? Ganyan. Ko, I made it. Uban ni Lian Singkulan ug June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.